The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pagampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diya ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihigugma kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga naa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusahag kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag ka namo sa pagpadayon sa imong makaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang mga gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay, mangita sa imong kamaturan, ug magpuyo sa imong gugma. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluoy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maayong adlaw sa Ginoo, niyan usabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sumong tulumanon. Silbert Don Duyano, Senior alias Veritas. Uban gihapon nato ang atong amigo dinhino sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba. Okay, pizza 30 sa bulan sa Oktubre, tuig 2016. Okay? Okay, pila na lang, no? Kaadlaw na lang ato nausab sa ulugon ang adlaw sa mga santos o adlaw sa mga kalag. Okay. Atong ipadayon ang atong tema milabot na sa Santos nga Rosario karon, no? Katapusan nato ning hugna sa paghisgot, no? Ining atong Rosario usa ka prayer meditation. Okay, nakadumdum ko nga kining Rosario, no? Atong balik lang tao ning kinibang nganong kining pulo nga mao'y gigamit nato ni ining klasihan nato sa pag-ampo Rosario. Wala ba mo matinga? Okay. Muingon kita Rosario, gikan na siya sa pulong yun nga rosas o rose. Og nakadumdum ko nga
diha sa Isayas 35 tudling 1, no? Isayas kapitulo 35 tudling 1, naghisgot og bulak nga rosas o rose. Kung ingon gay tag bulak, siyempre way laing mosamtop sa tungunuhuna usag ka matahom nga talan-awon sa atong mga mata. Di ba? Matahom nga talan-awon sa atong mga mata kay nindot magitanawon ng bulak nga rosas, di ba? Kinsa man kaninyo ang mo supak ni anak, no? Ngay kanang bulak nga rosas usag ka matahom kayo nga bulak. O kana nga pulong mo'y atong gigamit sa pagtawag ni anang prayer meditation na to. O, pamalando nga pag-ampo sa mga misteryo sa kaluwasan nga atong gipamalandong. Wala ba mo mahibong nganong kanang pulong rosaryo, no, nga gikan sa pulong rosas, matahom nga bulak, nganong kana may atong gingalan? Nga naman, kay alang nato mga Kristohanon, kanang atong gipamalandong sa santos nga rosaryo, matag misteryo diha sama nagbulak nga matahom. Unya, mao lagi, kay kung muingon gutag rosaryo, gikan na sa pulong yun nga Linatino Rosarium, nga ang buot ipasabot pungpong sa mga rosas. O, parehas ba ng pulong magister, diba, sa Latin, nga nagkahulugan og teacher, magtutudlo. Unya, kung daghan na nga magtutudlo, dili lang kay usa, nga atong ihugpong, pananglitan katong grupo sa mga apostol, hugpong sa mga magtutudlo, tawgon din nato nagmagisterium. Diba? Kay kung usa lang, magister, teacher. Kung more than one, sobra og usa, hugpong pareha sa mga apostol, hugpong sa mga magtutudlo, tawgon din nato nagmagisterium. Hindi man po dautan mo gamit tag mga pulong, di ba? Nga mga pulong aron sa iyo na to hinumduman ba ang usa ka pagtulunan. Kaya pong rosaryo, ingon na po, kung usa ra ka bulak, mo na rosas, rosa. Unya, hugpong sa mga bulak, mo na rosarium, o pungpong sa mga rosas. Unya, nga nung pungpong sa mga rosas mo ng rosaryo, okay, ato na yung tagsa-tagsaon. Usan ni ka figurative ang paggamit na to sa mong pulong. Kaya nga naman, pananglit, di ba ka ng rosaryo, naaman diha gipamalandong na to ang mga misteryo sa kalipay. O misteryo sa kalipay. Di ba ka ng misteryo sa kalipay, unsa man kayo na? Misteryo sa kalipay. Una, kanang mabasa na to sa Lucas 1:26. Ngadto sa 38, ang pagpahibalo ni Anghel Gabriel ngadto kang Santa Maria nga siya manamkon ni Jesus lalang sa Espiritu Santo para nato kana nga hitabo sa atong istorya sa kaluwasan usan na ka matahom nga hitabo. So ingog usa ka rosa o bulak nganuman para natong mga Kristohanon matahom na nga hitabo sa kasaysayan sa kaluwasan, no, ang pagpahibalo ni Anghel Gabriel nga manamkon siya sa atong manunubos. Mao na sa Lucas 1:26 ngadto sa 38. Laing bulak na pod, no? Kay mahimo maning pungpong sa mga bulak o pungpong sa mga rosas. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay mao ang pamalandong nato sa pagbisita.
pagbisita pagduaw ni Santa Maria ngadto kang Santa Isabel. Di ba mao man na mga tinahod nga tigpaminaw? Misteryo sa kalipay. Pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Di ba? Asa man na mabasa? Lucas 1:40 ngadto 58. Usa gihapon na ka matahom nga hitabo o talan-aon diha sa istorya sa kaluwasan ang pagbisita sa atong mahal nga inahan ngadto kang Santa Isabel. Pagpakita na sa usa ka dakong ehemplo natong mga Kristohanon nga nagkinahanglan nga ipakita nato ang atong gugma sa atong isigataw. Kaya gipakita as an ehemplo o as an example, gipakita na sa atong mahal nga inahan nga iyang gibisitahan si Santa Isabel. Gibisitahan niya si Santa Isabel sa Lucas 1:40-56. Ngayon, ang ikato, laing paghulagway sa usa ka matahom sama sa bulak nga rosas. Ikato mao ang pagkatao ni Jesus dito sa Belen. The Nativity, Lucas 2:6-20. Then laing matahom ingog usa ka rosas nga bulak. Lucas 2:21-39 mao ang presentasyon. Mao ang presentasyon ni Jesus. Mao ba na, wa ba ko manglaktas? Sakto lagi. Paghalad sa Diyos ng bata dito sa templo. Lucas 2:21-39. Og ang ikalima, misteryo sa kalipay, laing matahom nga hitabo sa atong istorya sa kaluwasan o history of salvation. Mao ang unsa man? Mao ang the finding of Jesus in the temple, Lucas 2:41-51. Okay, asa na to na mabasa? Mao na. Okay, Lucas 2:41-51. Ang pagkawala o pagkakaplag kang Jesus dito sa templo. So mao na, joyful mysteries pa lang na, mga mysterious kalipay, gihulagway na to nga samag mga bulak. Okay, matag maong senaryo o hitabo, gipanag-ing manato sa usa ka matahom nga bulak na. Then mao na, visitation, annunciation, nativity, presentation of Jesus, the finding of Jesus in the temple. So kung ato na siyang hugpungon mo na, pungpong sa mga bulak o pungpong sa bulak nga rosas. Mo na siya rosarium. Rosario, gikan sa Latin nga pulong rosarium. Then mao na, kay nganong atong pamalandungan ang misteryo sa kalipay. Kay diha man sa mga misteryo sa kalipay, gipakita, gihulagway ang pagkatao sa atong manunubos. Di man ibiya nga kita mga Kristohanon, kung wala pamataw ang atong manunubos, wa gyud tay kaluwasan. Di ba? Dayon dili pag yun naigo po ng ihulagway ang pagkatao ni Kristo. Kaya nga naman, kinahanglan man ta matubos niya, pinagi sa iyang kamatayon. Mao na nga, ihulagway na po na to atong pamalandungan ang kanang gitawag na tog mga sorrowful mysteries. Sorrowful mysteries. Bueno, kasakit man Okay, kasakit na pero lahi maning kasakit ni Kristo, angay man nato ning higugmaon, pamalandungan nga naman kay pinaagi man sa iyang kasakit, pinaagi sa iyang kamatayon, ta naluwas. Paras ba ni krus ba? Di ba? Kita sa wayon man ta sa mga dili katoliko anang atong simbolo nga krus, kay nganong ato mong kunong pasidunggan ng krus nga diha man namatay atong manunubos.
sama man kuno na sa kanabang lubi ba nga diha nahagbong ang atong tatay, for example, himbako, no? Diha nahagbong sa lubi, inisaka ba nananggot, then nahagbong, then maunang pasangilan na to ng lubi, ikaw lubi haka, ikaw may naka hinungdan nga namatay akong amahan, o dili kita mo pasidungog sa lubi nga mao'y naingnan sa pagkahulog sa atong ginikanan ba, for example, no? O di ta kapasidungog sa lubi, o kay mo may naingnan, wala pa unta to, di way masaka, di way mahulog. Di ba? Pero ang kamatayon ni Kristo sa cross, mao man to'y nagsilbing taytayan na to nga makaadto tag langit. Kitong kamatayon ni Kristo sa cross mo nagita mga Kristohanong Katoliko atong pasidunggan ng cross na manggay na sa Biblia po doon ng Korinto 1:18 nga alang sa mga nangawala ang mensahe sa cross binuang, pero alang sa mga ginaluwas, gahom kini sa Dios. So mo nang pasidunggan na to ang cross ni Kristo. Ingon ana pod mao na nga ang sorrowful mysteries, mga misteryo sa kasakit ato gihapon nang ipamalandong. Unsa may unang misteryo sa kasakit, no? Mao ang pag-ampo ni Jesus dito sa tanaman sa Getsemane. Asa man na, no? Mabasa, no? Marcos 14:32 ngadto sa 34, no? Marcos 14:32 ngadto sa 34. Pag-ampo ni Jesus dito sa tanaman sa Getsemane. Anya, mo ni bulak na po ni, hulagway na po na to sa kabulak nga rosas, kay matahuman ni nga hitabo sa atong kaluwasan. Ang pag-ampo ni dito ni Jesus sa tanaman sa Getsemane. Dahil laing paghulagway na po sa usa ka matahom nga hitabo gihapon bahin sa diya sa misteryo sa atong kaluwasan. Ikaduhang misteryo sa kasakit nga mao ang paggaid o paglatos kang Hesus. Okay, boy no lagi di unta ta malipay ani, no? Kay gisakit gud ang atong Ginoo ani. Maguol unta ta, pero kining iyang paglatos mataglatos pagpakita man na sa iyang gugma kanato nga pinaagi ni adto kita iyang giluwas, kay kung wa pa pud siya mosugot nga sakiton ug mamatay diha sa cross, gutoy na katay kaluwasan nga kitang mga Kristohanon luwason magyud pinagi siyang kamatayon, pinagi siyang mga kasakitan. So mo na nga laing paghulagway sa usa ka bulak nga rosa sa tupamatahom, matahom nga bahin diha sa atong istorya, sa kaluwasan, history of salvation, mao ang paggaid o paglutos kang Hesus. Asa mo na mabasa na sa Marcos 15 1 nga to sa 2. Ikatong misteryo sa kasakit mao ang pagpurong-purong kang Hesus sa mga tunok, no? Ato gihapon ang gipamalandong nga kasakit lagi, no? Pastilang ngilingiga tanaw, no? Pagpurong-purong kang Hesus sa mga tunok, kita mo atong The Passion of Christ, ngilingigay na. Di ba? Pero alang nato mga Kristohanon, gihulagway gihapon nato nag-ingon nga usa ka bulak nga rosas. Matahom gihapon na siya nga hitabo sa atong istorya sa kaluwasan. Kay di man kung wala to nahitabo katong mga kasakit ni Kristo, katong pagpurong-purong niya, naluwas ka kita, nga pinaagi man natong iyang mga kasakitan, kita gitubos. Isip example pod, isip ehemplo pod nga kitang mga Kristohanon dili nato iksapayan nga kita patyon nga ihalad usab ang atong kinabuhi nga bisag lutuson ta, i-persecute ta, sugot ra gyapon ta, no? Tungod og alang sa Ginoo, tungod og alang sa atong pagtuo.
Dili ganit na to ibaylo og kwarta. Ang atong pagtuong Kristohanon. Di ba? So, mao na, no? Ang pagpurong-purong kang Hesus sa mga tunok, no? Na sa Marcos 15:16 ngadto 17, then ikaupat ka misteryos kasakit, mao ang pagpasan ni Hesus sa krus, na sa Marcos 15:21 ngadto sa 23. Nya ato na lang ning edit support, no, kay wa para ba nato tumapil tong luminous mysteries katubang gipuno ni Pope John Paul II, no? Okay, tulo ra man unda ni una, joyful mysteries, sorrowful mysteries o glorious mysteries. Nya gipun-an ni Pope John Paul II og luminous mysteries. By the way, asa gahom mga tong Santo Papa na. Mobalik lang ta og asa unsa nang iyang katungdanan, no? Katungdanan sa atong Santo Papa. Mao na ang katungdanan ni Pedro, di ba? No? Nga tinugyanan si Yahweh sa gingharian sa langit. No? Unsa man ang tinugyanan ni Pedro? Tinugyanan niya sa kanabang tinugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit, gahom na sa pagkapangulo. Kay na diya sa Mateo 16:19, ang imong idili diri sa yuta, Pedro, idili nako sa langit, ang imong itugot, di ba? Gahom na ni Pedro. Dahil kanang katungdanan kung mabakante, matud pa diya sa buhat 1:20, kinahanglan dunay mo puli. So kanang katungdanan ni Pedro, mura ng katungdanan sa presidente nga kung mabakante, pulihan yun. Kay kinahanglan doon na mangyay mangulong makita. Mao na nga pagkawa na ni Pedro, no, subayo na to diya sa listahan diya sa mga dokumento ug asa na wa may laing listahan kanang katungdanan ni Pedro nga gipuli-pulihan kana mang katungdanan sa pagkasanto Papa. Mao na nga si Pope John Paul II kanaan niya ng gahuma pagdili sa pagtugot. Mao na nga kanang atong rosaryo, giusahan man po na wa man po idautan anang iyang gipuno kanang luminous mysteries, kay naa manggali gyapon sa Biblia ng mga gipabalandong nga nana. Unahon sa nato ng luminous mysteries, no, ay ang glorious mysteries kanang gidugang sa atong Santo Papa, no? Okay, kanang pamalandong sa unsa dali ng unang misteryo sa kahayag, no, o luminous mysteries, no, ang pagbunyag ni Jesus, the baptism of Jesus. Di ba mo man na ang unang misteryo na tos kahayag o luminous mysteries nga gipuno ni Pope John Paul II diha sa atong pamalandong sa Rosaryo, naabo na sa Biblia na kanang pagbunyag ni Jesus mabasa na sa Mateo 3 tudling 13 at 17. Di naapo na San Marcos, kay kinigong suwat ni Mateo, naapo ni kang Marcos, naapo gani kang Jan, depende po noon, dili tanan, no? Mateo 3:13 at 17, Marcos 1:9 at 11. Mao na ang pagbunyag ni Jesus. Then kanang ikaduhang misteryo sa kahayag o luminous mystery, no? Mao ang the wedding at Cana, katubang kasal sa Cana. Di ba mo man ang ikaduhang misteryo nato sa kahayag? Asa man na mabasa? Naa sa San Juan Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 11. Gani diha sa kasal sa Cana atong makita diha ang example nga si Santa Maria atong mahal nga inahan makapataliwala kan mediate di ba mo na pagtuong Katoliko na to nga naman kay katong sa kasal sa Cana kumbira man tos kasal then ang kinasalhot dagbino nga ikadalit sa mga bisita. Mao na nga dili pa unta panahon ni Kristo sa pagmilagro, pero nagmilagro gid siya tungod sa sugihon sa hangyo sa iyang inahan, anak wa ana sila'y bino. Ingon ng anak, ingon ng Ginoo, babae, suko ra ba na sila o ingon ra ba na sila si Kristo ako nung magtahod siyang inahan kay tawag niyag babae. Pero alang sa mga Hudyo ni adto ang pagtawag og babae usa na kadakong pagtahod. Dili pareha sa atong panahon karon, tawagon nimo babae ang imong inahan, ingnon ka way batasan. Alam mo yung gagaway batasan si Kristo. Di ba? Lain pong punto,
para masayog ta nga si Santa Maria nang gipasabot anang nasa proto-evangelium nga bersikulo sa Biblia kanang sa Genesis 3:15, babae nga dili pares ni iba nga matintal sa yawa, babae nga dili magpatintal sa yawa kay makigbugno man sa kadautan. Na Juan 3:15, kinsa man ang gipunting ana, di ba si Santa Maria kay mi dumili man tug mga buhat nga sa lawayon. Di ba? O mao na sa wedding at Cana diha gipakita ang example nga si Santa Maria makapataliwala kay dili pa unta panahon sa pagmilagro ni Kristo, pero tungod sa hangyo sa iyang inahan nagmilagro gyud siya. Di ba? Oo. Mao man no kay ingon si San Pablo diha sa 1 Timoteo kapitulo 2:1, especially gyud sa King James Version, nga kana laging pagpataliwala kinahanglan himuon mong kuno na nato tanan, dili lang gani mga Katoliko ana no, di lang kay mga santos, kita tanan magkapataliwala. Pares dani diri mo akong higala nga teknisyan, sige manig pataliwala na ko si Dani kay pag reklamo ko diri guidan di mamutingog na yung headphone, sangpit din kong Dani, pataliwala din siya, then sulba na yun, tingog na akong headphone kay tabangan mo kong Dani. Kung sa pa diha no, tanan pwede magkapataliwala. Dayon adto ta sa kana bang gidugang ni Pope John Paul II diha atong ipamalandong sa misteryo sa Rosario, kanang misteryo sa kahayag o luminous mystery. Ikato, kanang proclamation of the kingdom of God, no? Pagpadayag sa gingharian sa Dios na manggihapon sa Biblia. Mateo 4 tudling 13 ngadto 17. No? Dayon kama pa rin na, no? Tudling 23 ngadto 25 mao na, no? Mateo 4 13 ngadto 17, 23 ngadto 25. The proclamation of the kingdom of God. Dayon ang ikaupat, ang ikaupat mao ang pagpamalandong sa katubang transfiguration, kutong pagkausab sa panagway ni Kristo, the transfiguration na agyapon sa Biblia. San Lucas 9:25 ngadto sa 8, 30 ngadto 35, dayon na po na sa Mateo 17:1 ngadto sa 8 kanang transfiguration. Mao na nga sakto gyud kay itong giingon no sa atong gihisgutan pod sa miaging Domingo nga ang pagrosaryo mahimong dili nato makita sulod sa Biblia. Ang pagrosaryo, pero kanang naas Biblia gibutang nato sa atong rosaryo. Ano man kay para sa kaning that transfiguration, no, gibutang man nato sa rosaryo kay mao man ni gipamalandong nato diha sa luminous mysteries. Baptism of Jesus, wedding at Cana, proclamation of the kingdom. Din ang ikalima nga misteryo sa kahayag nga atong gipamalandong naagapon sa Biblia. Asa man na, no, kanang the institution of the Eucharist. Kanang Eucharistia ba? The institution of the Eucharist nga mao man ni himuon nato matag Domingo gani o di lang gali kay Domingo kay naman tay adlaw-adlaw pod nga misa, no? Eucharist, kanang ipakaon ni Kristo ang iyang lawas ug inom ang iyang dugo sa bayhon sa paan ug bino. Gitawag nato nag transubstantiation. Di ba? Asa mo na mabasa? San Lucas 22:14 ngadto sa 20, dayon Mateo 26:26 ngadto sa 28. Di ba naaman na sa Biblia? So, mahimong ang pagrosaryo dili nato makita sa Biblia, pero kanang naas Biblia atong gibutang diya sa rosaryo. Di ba? Kay kanang pamalandong nato sa ikalimang misteryo sa kahayag, luminous mystery, the institution of the Eucharist, naaman na sa Biblia. Unya, usag hapon na siya sa paghulagway sa usa ka matahom sa mag-ingon nga
rusa, matahom nga bulak. Di ba? Kay kanang mga naas Biblia nga atong buhaton gustong ipasunod sa Ginoo nato, mga matahom na siya nga talan-awon o hitabo nato sa istorya sa kaluwasan, kung history of salvation. Mao na kanang atong meditation sa matag misteryo diya sa mysterious ka sa pagkatao o ni Kristo, kalipay mao man na, no? Then kanang kasakit, sorrowful mysteries o luminous mysteries, kana tanan sama na gihulagway nato na ingon sa usa ka bulak nga rusas nga hugpong, gihugpong mao na rosarium, no? Latin nga pulong rosarium, mao na rosario, hugpong sa bulak nga rusas, mga matahom nga hitabo sa atong kaluwasan, istoryas kaluwasan. Mao nang gituwag na sa rosaryo. Di ba? Nya mingon sila, unya nagrosaryo day ang mga apostol sa una Veritas. Nya tanan ba dieng gibuhat nato karon? Gibuhat tanan sa mga apostol sa una. Dili na kay unsa may giingon ni Kristo sa Juan 14:12. Kinsa tong buot mo sunod kanako, mubuhat sa akong gibuhat, og magbuhat siya labaw pa niini. Sa ato pa dili mo supag ang Ginoong Jesucristo anang pagpalabaw. Kanang progress, development. Nainumdum ko nga, naday ko na hinabi nga higalan na ko Iglesia ni Cristo kagahapon, di lang na ko hinganlan. Gilang na ko hinganlan kay giimbita lagi ko, gitagaan kay kog invitation card, amot og giimbitahan ba pud mo. Kay ang atong mga igsong Iglesia ni Cristo ron na sila activity ron sa diri sa atong cultural center, no? Ako lang pong ipahibalo ninyo kay basin og magkalugar mo tambong sad mo. Karong mga hapon man siguro na diya sa cultural kay naay murag presentation sila, video presentation nga sa akong nahibaw-an base sa akong higalang Iglesia ni Cristo nga murag centralize ang preaching, murag gikan sa kauluhan, murag na siguro ilang executive minister dayon agi sa ka-high-tech sa atong panahon ron, ang mensahe dito sa ilang labaw makita sa tibuok Pilipinas pira this ato diri sa cultural o mao na ay murag ilang murag evangelization ra gihapon na, no? So mao na, so giimbitahan ko, so mao na high-tech na kayo, di ba? Dili ingon ana ang mga apostol sa una, di ba? Oh, sa una gani magsigit-sigit gito mga apostol kay labi nagdaghang maminaw kay wa pa may microphone. Wa pa may microphone, wala pa loudspeaker. Siguro imagine mo na itong dagkong ugat siguro itong mga liog sa mga apostol. Di ba? Kaya kung magsangyaw, magsigit-sigit mo yun, kaya di pa man sila high-tech. Nagkaroon high-tech, mo nang giingnan ako to kung higalang Iglesia ni Cristo. Na mo na example nga dili sayop ng doktrinas Katoliko nga ang simbahan nga lambo. Dili nato mapanag-ing og unsa tos pagsugod. Kami mga Katoliko, inyo gyud may sawayon kung galambo mi. Miya maingon mo gamiton ba niyo ng libros pare nga tanawa nag-ingon ng pare nga ang Katoliko lahi na ikumpara sa sinugdanan, tinuod man na. Kaya ang simbahan dili nato mapanag-ing sa iyang pagsugod o sa iyang pagdako na. Sama ng bata, imo ba dang maparehas ng hulagway sa bata gikan sa iyang pagkapuya niya hangtod sa iyang pagkadako? Di ba na mausab ng iyang gidakon? Kay galambo siya. Galambo siya. Ingon dong akong higalang Iglesia ni Cristo. O tinuod man na ang Iglesia galambo, di na to makumpara sa sinugdanan kay sinugdanan paguto. Pero sa doktrina dili na maglambo. Walang ko panahon sa pagtubag kay nananghid naman nga muuli. Okay, dili na tinuod oy. Kanang Iglesia ni Cristo, maingon sila nga wala galambo ilang doktrina, galambo no oy. Pagkadaghang gitudlo na naa sa ilang pasugo nga wala sa Biblia. Tagaan mo na ako example. Sa pasugo ilang kutloon ng Isaias 46:11 nga naghisgot dihag ibong mandaragit. Ibong mandaragit kanang ravenous bird. Unya sa exegesis sa anang Biblia ang gitumbok anang ibong mandaragit si Cyrus. Pero kung wala kas pasugo
dili si Ciro mo ilang itudlo. Si Felix Manalo kuno ng Ravenous Bird. Di ba? Di ba kalambu, ana? Kay sa Biblia, di tang kabasa nga kanang ibang mandaragit si Felix Manalo na, si Ciro ang gitumbok, ana. Pero kung inigbasa na to si ilang pasugo, si Felix Manalo kuno na, di ba lambo na? Muingon sila nga ang ilang doktrina, wa kuno galambo, pagkada kong lambo, ana. Kanang muingon sila nga si Felix Manalo, last messenger of God, the Father. Huling sugo kuno sa mga huling araw si Felix Manalo. Di man tang kabasa sa Biblia, ana. Di ba na paglambo nga naman kay kanang pagtulunan na nagsugo na ni antulang 1914 kay Dios Biblia di ta kabasa, ana. Di ba? Mabasa bago nato nga kanang si Felix Manalo ang huling sugo ng Dios. Nga kung atong basahon ng Biblia, si Kristo man ang huling sugo ng Diyos. Na, basahan ninyo Juan 20:21. Katong niingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa Amahan. Kisa mo nga, maingon nga ako gipadala sa Amahan. Wa may laing sugilon ni Kristo diha. Sa bagong kasabutan nga gipadala sa Amahan siya raman, sa ato pa, siya ang last messenger of God the Father. Nya may niingon tong igala na akong iglesia ni Kristo, ningon siya nga, but ba ni may pasabot veritas, ang mga apostol dili sugo ng Diyos, kay si Kristo ang huling sugo ng Diyos. Lahi ang mga apostol. Kay ang mga apostol, sugo ni Kristo, direktamente. Ang atong gitumbok nga, huling sugo ng Diyos Ama, si Kristo. No, Juan 20:21. Sa diyang niingon siya nga, maingon nga ako gipadala sa Amahan. Kana bang direktamente nga gipadala sa Amahan nga Diyos? Si Kristo, siya ang huling sugo ng Diyos Ama. Ang mga apostol, sugo na ni Kristo. Kaya naman yan, no? Juan 20:21 nga, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo, mga apostol nako. No, ako lang i-paraphrase. So, kining mga apostol, ang ilang pagkasugo, pinadala na sila ni Kristo. Sa ato pa, kanang pag-ingon nga, huling sugo ng Diyos Ama, kung Ama may atong itumbok nga, nagpadala, si Kristo ang iyang last messenger. Mauna nga, si Jesus Christ, mao ang last messenger of God sa last days o huling mga araw. Labi na kung basahon na to ang kuan kanang Hebrews 1:1 ngadto sa 2, no? Hebrews chapter 1 verse 1 to 2 nga sa daang kasabutan ko, no, sa karaan ang Dios namulong pinagi sa mga propeta, pero sa kaulahiayng mga adlaw mao na ni last days ang Dios nakig-istorya pinagi sa iyang bugtong anak. Si Felix Manalo ba to? Nga, kaklarong si Kristo ana. Kanang bugtong anak, Hebrews 1:1 to 2. Mao na nga kanang pagtulunan sa pasugo magasin nga ang huling sugo ng Diyos Ama, si Felix Manalo kuno, kalambu ana, kay wala magtudlo ang Biblia ana, development of doctrine na sa mga iglesia ni Kristo nga wala sa Biblia. Kay gani sa Biblia supak man na, kay ang gitumbok sa Biblia nga last messenger of God, Jesus Christ. Ako uruning basahon naman dire, basahon na kay sa pasugo wala nilang itudlo si Felix Manalo, di ba kaklarong development of doctrine na. Asa na kanang Hebrews mao ni usapod sa bersikulo nga gigamit ni Brother Alpi Angeles, no? Kaila mo kinsa na si Brother Alpi Angeles? Katoliko na siya dahil na-convert sa dating daan ni Elisoriano, dahil nibalhin sa Iglesia ni Kristo, dahil nibalik sa Katoliko. Dahil karon na seminaryo, murag hapit na mapari. Tanawan ng iyang video sa YouTube, kanang iyang testimony, no? Pasaha, kay dire ko nakahibaluan ng argumentuha. Kay usan ni sa hinungdan nga iyang gipangutana kuno sa mga teologian kuno sa mga Iglesia ni Kristo, wa gyud sila katubag. Mo nang nabugnaw siya usan ni sa hinungdan nganong gibiyaan na po niya Iglesia ni Kristo ug nibalik siya sa Katoliko. Kay ngano man, kay sa ilang pagtulunan sa Iglesia ni Kristo kana kunong mga huling araw nga gisgutan kun last days, nagsugod kuno na niadtong 1914 ni Felix Manalo, pero dili man kuno na mao. Kay sa Biblia gisgutan
unsang mga panahon ng last days, mga huling araw. Dili na panahon ni Felix Manalo ko, no? Panahon pa na ni Kristo. No, ato nang basahon na Hebrews 1:1 ngadto sa 2. Okay. Hebrews chapter 1:1 ngadto sa 2. Ato ning basahon mga igsoon. Okay dara, no? Gani na hinumdum ko, dili lang kay ang nasipyat ani iglesia ni Kristo. Napoy ubang mga religion nga ilang gamito ng last days din, ng ilang itumbok nga nagsugod na sa pagtuyhakaw sa ilang founder. Gani, kung wa ko malimot, no, ang atong mga igsuong piniling nasod, ila po ning kutloon kanang sa Isaias gani, nga naghisgot og last days, mga huling araw, nga ang ilang itumbok ang nagsugod anang huling araw panahon ni Tatay Paulino Agapay ko, no. No, then kung moadto po ta sa Mormons, kanang last days nila sa ilang pagtulunan nagsugod na panahon ni Joseph Smith. Pero dili na mao. Kana puros tanan dili na mao igi pasabot sa Biblia. Kanang mga huling araw kung last days nagsugod na panahon gyud ni Kristo. No? Ani Hebrews chapter 1 verse 1 to 2. Gingon diri. Verse 2 na lang ko diretso gingon. Okay. Verse 1 dahil kinahanglan yung basahon ng verse 1 gingon, God who at sundry times and in diverse manners spake in time past unto the fathers by the prophets, hath in these last days spoken unto us by his Son, whom he hath appointed heir of all things, by whom also he made the worlds. Okay? Nga sa niadto ko, no, bot pasabot sa daang kasabutan gingon nga ang Dios nakigistorya pinagis mga propeta, pero sa kaulahi ay mga adlaw kun last days nakigistorya ang Dios pinagi sa iyang bugtong anak. Kinsa man? Joseph Smith sa Mormons dili, si Tatay Paulino Agapay sa piniling nasod dili, kinsa man giingon diri by his Son, sa pa Jesus Christ. So ang mo ni ang last messenger of God, Jesus Christ. Kay kanang mga apostol kung messenger sila, sugo naman na sila direktamente ni Kristo. Pero kanang sugo gyud direktamente sa amahan ang iyang bugtong anak. Wa may laing bugtong anak si Kristo man, di man si Felix Manalo. So mo na nga kanang last days, klaro kay sa Biblia nagsugod na panahon ni Kristo. O nang Katoliko mo insakto. So, mo na mga tinahod nga tigpaminaw. Okay. So, ato sang tiwason tong guan. Humana man tong luminous mysteries. Then adto ta sa glorious mysteries. Basta lang 15 minutos na lang. Kining luminous nganong kining glorious mysteries, misteryo sa himaya, mao nang nganong ako ning giawahi. Kay naa diri ang kontrobersyal. Kaya na ay misteryo diri nga gisupakan sa mga dili Katoliko. Hinaot nga masulod aning 10 minutos na lang di ay, no? O 16, no? Hinaot nga masulod na ako sa 16 minutos. Ang unang misteryo sa himaya, by the way, unsa ning misteryo sa himaya, no? Pamalandong ni sa katong glorification ni Jesus Christ, katong iyang pagkabanhaw, o kay dili man igo nga siya matao, kanang ipamalandong nato sa kalipay, misteryo sa kalipay, then kanang iyang kasakit hangtod sa siya namatay, sorrowful mysteries, o kanang katong gikuan ba ni Pope John Paul II iyang gipuno nga pagpamalandong katong misteryo sa kahayag, dili na ego, kinahanglan kumpletuhon yun. Naapod ang misteryo sa kanang pagpaklaro ba sa atong pagtuo nga dili bakak, kay pag-ingon nga giingon ni Kristo nga mabanhaw ko sa ikato kaadlaw niya, kung dili ko na siya mabanhaw, di kaw ang atong pagtuo, pero kay natuman man yun na. O naa diha gipamalandong nato kanang mga misteryo sa himaya. Unang misteryo sa himaya, unsa man atong gipamalandong diha? Ang pagkabanhaw ni Kristo. Dili ni kontrobersyal, kay tanang nagtuo sa Biblia mo tuo ang resurrection.
Naana sa Lucas 24:1 ngadto sa 12. Then ikaduhang misteryo sa himaya, naana diri ang kontrobersyal. Kay dili mismo mo tuo nga kanang pagtuo na tong Katoliko nga gani dugma na naron nga si Santa Maria gipasakas langit. Ascension of Mary. Aw dili pa ni mao de Ascension. Mao lagi. Ang kang Kristo pa ni. Dili pa dai ni kuan. Dili pa dai ni kang Santa Maria man to kung gipasabot. Assumption man to lahi tong kang Santa Maria. Mo to ang controversial. Dili dai controversial ning Ascension kay ang pagkayab man ni Kristo sa langit. Unya umuingon sila naa ba nas Biblia naa. Bali ang ikaupat pa ito'y kontrobersyal. Kining ikaduha di ay the Ascension of Jesus na sa Lucas 24:50 ngadto 51 mao nang dili pa ni kontrobersyal. Correct, stand corrected. Igil kay ko mo discuss aning kontrobersyal, no? Kung laktawan no ta dai kang Kristo. Okay, ikaduhang misteryo sa himaya mao ni ang pagsaka ni Kristo sa langit. Katong ascension niya Lucas 24:50 ngadto 51. Then ikatulong misteryo sa himaya ang atong gipamalandong niya no dias Rosario mao ang pag buo sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. The descent of the Holy Spirit na sa Acts 2:1-4. Dayon kining ikaupat mao ni ang kontrobersyal kay di mismo tuo nga kanang atong pagtuo nga si Santa Maria gipasaka gi-assume ngadto sa langit no, the Assumption of Mary into heaven. Now ang pagtulon ang Katoliko ani mao ni explicitly kanang litra por litra gid sa Biblia nga si Santa Maria gipasaka sa langit gi-assume di tang kabasa sa Biblia na pero naay masabot na ay implied, na ay masabot. Una, kanang nasa King James Version man na, Psalm 132 verse 8. Psalm 132 verse 8. Nga giingon diha, Arise, O Lord, into thy rest, you on the ark of thy strength. Bangon, O Ginoo, ngadto sa imong bangon, O Ginoo, ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Matud pa sa mga teologo nga Katoliko ana ang gitumbo kuno anang Psalm 132 verse 8 ang tagna kuno na referring sa pagkabanhaw ni Kristo nga si Kristo sa iyang pagkamatay mo resurrect din siya. Bangon, O Ginoo, ngadto sa imong pahulay. Gani usapon ni sa gamiton pud sa ubang mga Catholic apologists nga maunay hinungdan nga ang kanang solemnity of the Sabbath nga matunong og Saturday pwede ibalhig Domingo. Nga naman kay ingon ani ang logic kung alang sa mga Kristiyano Sabado gihapon ang halandumong adlaw di itunong unta ni Kristo mabanhaw siya og Sabado pero Domingo man. Ya, pagkabanhaw niya, pagkasunod Domingo, pakita na po siya. Mauna nga ang mga Kristiyano, ang nahimong espesyal nga adlaw, Domingo. Pero sa bag-o pa ang Kristyanismo, ila paghihapong girespeto ng Sabat nga Sabado. Pero hinay-hinay na po, nga ilang gibalaan na, dili lang explicit sa Biblia ang Domingo, pero magtiguman nga sila Domingo. Para sa atong buhat 2019, nga katugaling Pentecostes, Domingo po to. Pagkayab ni Kristo sa langit, Domingo po to. Nganong puros mga na Domingo? Mga na Sabado. Kanang espesyal adlaw sa mga Kristiyano. Although, ilang girespeto gapon tong Sabado, kay Jewish Sabbath man to. Pero later on, sa Council of Laodicea, gibalhin na yun na ang iyang official declaration. Pero di sa ta mag-isgutan na, kay Sabbath man na. Pero muna ato lang gilakbitan gamay kay kanang Psalm 132 verse 8, gihulagway diha ang pagkabanhaw ni Kristo nga mo resurrect siya unya dili kay siya lang ang mahitabo nga mauna-una ang pagkabanhaw. Naapoy og diha og ang arka mao na ang new ark of the covenant nga ang gipasabot ana si Jesus, si Mary nga kung si Kristo yagi man tong kamatayon gibanhaw dayon then wa na ilain but pasabot ipasaka gus mukayab gus langit niya. Pero si Santa Maria kay naamay duha po noon ka klase mga Katoliko ani kay duha man ni ka bersyon naamay mga Katoliko nga si moingon nga
si Santa Maria kuno, awa po to moagi kuno kamatayon gi parehas nila ni Enoch ba sa una ba o Elijah ba to nga gipakayab dito sa langit. O wa moagi kamatayon. Mo na nga posible man na, mo na nga ang magisterium walay dogmatic definition ana. Ang dogmatic definition sa simbahang Katoliko, ang assumption lang ang pagsaka o ang pagpasaka ni Santa Maria, no, dili pagsaka kay dili man Diyos si Santa Maria, gipasaka, assume. Okay, ang pag-assume ni Maria ngadto sa langit, mao na tungod na sa gahom sa Dios. Mao na yun niya ang gi-define sa simbahan dogmatically ang pag-assume, pagpasaka niya sa langit. Ang pagtuo nga ni agi ba siya kamatayon o wala, libre ang mga Katoliko ana, kay wa may dogmatic definition ana, kay both of that kanang duha ka speculation posible man na. Kay kung muingon tong grupo sa mga Katoliko nga wa moagig kamatayon si Santa Maria gipasaka dito sa langit, posible man na nga pwede man gyapon na. Kay nahitabo man na may example sa Old Testament na katong si Elijah batog si Enoch nga gipakaya dito sa langit nga wa moagig kamatayon. Pero naapoy mga Katoliko nga nagtuo nga niagig itong kamatayon si Santa Maria. Pero wa sama ni Kristo wala madugta iyang lawas kay gibanhaw diretso din gipakayab nga to sa langit. So posible gyapon na kay wa may dili mahimo sa Dios. Mao na nga ang simbahan kuan ana, neutral ana. Kay posible man ang duha. Bisag asa ana, ug asa tinuod ana, dili masipyat ang simbahan. Kay posible man ang duha. Ang gisiguro sa simbahan ang pag-assume ni Santa Maria ngadto sa langit, ang iyang kanabang gipakayab siya, gi-assume siya. Unya mao na kanang Psalm 132 verse 8 mao na gigamit sa pipila ka mga teologong Katoliko nga kung si Kristo na una ang iyang pagkabanhaw, then mikayab sa langit, dili lang kay siya mo nahitabo ana. Kay giingon man niya sa Psalm 132 verse 8, no, gipasabot ha, implied. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw dayon na ay sumpay og ang arka sa imong kaligon. Kinsa man ang New Ark of the Covenant, Mary man na atangin ninyo kung hisgutan na to ng New Ark of the Covenant. Di ba? Unya gipasabot po na sa Pinadayag 12 versikulo 1 at 17 kanang babae diha nga nanganak og batang lalaki nga maghari sa tanang kanasuran kaysa man ang babayana di ba ni Santa Maria man na unya gihulagway nga tuan na siya sa langit dayon gihulagway nga gikurunahan. Numo na ika-5 nga misteryo sa himaya man na, di ba? Gipamalandong na to sa Rosaryo, the coronation of Mary as Queen of Heaven and Earth. Ditong kabasa nga si Santa Maria, Reyna sa langit. Pero na ay masabot, implied. Kay kinsa man ang babae diha nga gihulagway sa Pinadayag 12 nga gikurunahan. May gikurunahan, wa na laing gipasabot ana, Queen na, Reyna. Kinsa man ang babae gikurunahan sa langit, nga nanganak og batang lalaki nga nagahari sa tibuok kalibutan, Santa Maria. Mao nga di tang kabasa sa Biblia litra por litra nga si Santa Maria tuon sa langit gipakayab ingon nga Reyna. Di tang kabasa litra por litra, pero na ay masabot, implied na ay masabot. Mga igsoon, wala ko igong panahon. Ako pa untang kumasahon tong Psalm 136 nga kanabang litaniya ba kanamo na sa Rosaryo kanang balik-baliko na tuong pulong na sa Biblia. Psalm 136 nga si Kristo po Mateo 26:44 nagampo balik-balik sa mga pulong. Di ba? Ingon yung Rosaryo kay ang giampo ni Kristo balik-balik sa mga pulong na nasa Mateo 26:44. Wana ko igong panahon diya sa taman ng atong paghisgot sa Rosaryo. Okay. Niya, sa sunod Domingo pohon, lain na atong topic. Lain na atong topic. Atong pangtubagon tong mga issue sa ubang religion sa ilang programa, no? Nga wana to mahisguti. Okay? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuhan sa atong simbahan,
Kinalamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulamanon, ang kakayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod og Expedito Ilumba og uban usab no nakita na turon bag-o lang ang atong manager Edgar Dagumo. Okay, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.